5 kabarangay na sa Talisay City ang napaubos sa Camp Coordination and Campsite Management Training Seminar isip pagpangandam ugaling at tunay mga katalagman nga moigo sa Sugbo. Ang detalye sa report ni Femari Dumabok. Kung unsa kainit karon sa panahon, mausab ang kainit ug kaikag sa mga sakop sa Talisay City Disaster Team sa pagtudlo sa kabarangayan. Diya silang insakto nga pagtubag ug pagtabang sa komunidad kun adunay mga kalamidad ug ang pagpahigayon og risk assessment ug pag-ila sa hazard nga dapit sa usa ka barangay. Aron usab maandam kun unsay angay nga mga ekipo diha sa pagresponde. Mato ni Genesis sa training head sa Talisay City Disaster Risk Reduction and Management Office nga ilakip sa training ang paggiya sa mga mulupyo sa pag-andam og contingency plan nga iagad sa matang sa hazard sa usa ka barangay. Anaw sa bang organizational structure sa disaster team, panguluhan kini sa mga opisyal sa barangay. Second, ang ilahang budget planning which is mao gyud na pinaka-importante. So unsaon nila pag-utilize, asa sila pwede mo kuha og funds, og in the same time kinsa pwede nato nga itap up nga mga stakeholders sa each barangays. Not only nga ang ato ang campsite management nga ato ang gi-train sa ilaha kay kun lang ni ato ang sakto nga preparasyon di man ta maabot ana ang pag-evacuate sa atong mga IDPs or individual displaced persons. Giyang ko ni Sisa nga kinahanglang hityas sa mga ekipo ang matag barangay nga magamit sa disaster response kay dili na makahimo ang city disaster kung isalig kanila ang pagtubag sa linog, bagyo, baha ug uban pa. Tinguha nila nga tanang 22 ka barangay ang mapaubos na sa Camp Coordination and Campsite Management o CCCM Training and Seminar sa di pa ang bulan sa Hulyo. Apil na pud ana kung puhon nga kung maabot man gyud dili lang nato iyampo, maabot man gyud nga naay linog at least ang atong mga barangay andam na pud. Kay dili pud kaya nga ang sa disaster office nga kami lang. Uban ni Godfrey Reliano Grod Prado, Femari Dumabok. Balitang Bisdak.